Oh, di ko eh. May sudan bukid, batod na lang. Lami magyapon. Oh, nya na. Edan. Da, ami Nya. mi oy. Nya. Kumud. Ngapay na po? Gamay na lang. Oh, pila na yung kabok, Junior. Wa pa nahurot ya si kumkum oh. Ah. Oh. Luya mo kaon luya. Luya Juni mukha no. Sa kumkum ah. Puslan Japon kay kaon man yang ubod sa nahaw. Nya. Dibatod na pud. Ah. Sudan ng Japon. Apa John? Alvin na yung hurutan ni ron. Kae ba? Nilingig ba kayo? Ngige. Nilingig no? Murag kao ka kumba. Tambok kayo, tambok. Gamay na kayo. Ngige boy. Ha? Nilingig. Wala ko sa mantika ba? Di ba ba yung mantika? Mantika mandaan. Nangilingig kayo. Kapo na ni may kanon. Kaon na nun. Kaon mo ka na. Busog man kayo ko. Kaon din. Busog kayo ko. Bago ko. Nakaw na lang ko kay dugay pa mahuman. Kana? Gwapo kay gikan mo sa lubi nya ang tuba gikan pud sa lubi. Tanduay jod. Ka naglusot ninyo mangga eh. Namungpong boy. Namungpong. Namungpong. Tirador oh. Oh. Basta tirador. Oh. Okay kayo. Okay kayo tirador. Okay. Napa dari oh, mga tirador. Ha? Kana isa tirador batod. Paris niya. Na tirador batod oh. Mga tirador batod. Katong isa kanang isa tirador baki. Kapay isa ang higda, tirador langgam. Na tirador. Kana round. Bisan unsa. Tig puspus kwaknet. Lagi mga kwan. Awa. So, di ba po mo kayo itong picture sa kang dindin? Kay nagbit-bit og baki. Taas ka itong pagkatuhog nila. Tas kayo. Awan tagikan din, yara? Kanal? Oh, iya to. Kana to eh. Risi lagi kabo. Alas 9 basado ba? Wala, daghan na kayo. Risi ko to kabo. Nya dagko. 3 daghan gito eh. Nadugangan to no? Mga 30 tahun ko to. Kaya siguro eh, pati gana to eh. Ay lahi dito. Ano makinadain ko? Nada. Wala ko diskarga eh, pati bugata man. Di mo ko, barag-barag. Ano itong dayong? Ha? Sila si Jidil. Ug si Kuan, Glyn. Oh dito. Glyn. Tubo, tupang tanga sa paligid ba? Nakato dito ba? Bitaw, baga baya to. Alim tan mo baydan? Ha? Tan mo gapon? Asa man? Kay na puri-pugi kuan ambot kitsa dag. Ano makinana ba? Tagalog na sila may nakabuhat to. I-diskarga to ninyo ang Kuan. Dito na ako madaog. Ihulog noon to. Pag kumaghubad, yan na raw. Dam. Yan lang. Kulya. Aksyon ganyan tukar kong piyang inalsahay. Pagkarga. Bugata po makinahaw eh. Saanan ba na namo sa una ba? Pakulay no. Karon halos mo ko nakataw ka na.
Man eh bangag man tubo man na magtunog man ri. Lubong man sakit kayo. Ibutangan naman gato sa padre sa kilid. May lang kung na plywood nan ri siya ko na kuni tabla. Nya dito ka mulukdo. Masa sa sinta kapin siguro ng kuana na. Sobrang mga chicken tao no ay. Kay ito mga ping-pingo. Kami wala. Kaya ang 50 kilos. Duha mo mag-alas ito mag-aana. Agaan kay kanang gamay gaan kay lami kay kanang gasolina. Atong Rubin. Kung ato para to sa una ba? Oh, ano man gani nako to? Atong hapit na tagba sa Sa dito sa mambunga. Mabunga. Sa pirito ako tay. Laod daron kusog kayo dinaunog. Ingon tong naikuan la bubaha ra ba di ako to. Teten di naganay igor gani buhaing dani. Baha na. dali aroy naglurot-lukot ang tubig no. Lai na paminahon baha daw kay itong pangpauan sa paan. Wara gigiok ang mga bato no. Sugan ang buanga. Walay ulan. Wala ulan Dami siyon tatong hotel pa mga bago kayo. Gani. Randar pa. Human nyo ron. Kumaan. Dito naman siguro sugdan nyo do pa. Sa gawas. Nga katong dito sa gipastaran. Sugdan na. Sa sangkot.